Alright mga bay, mayong adlaw kaninyong tanan diha, especially sa akong mga solid nga followers. So, kumusta man tanan? Magkaroon niya video ba niya ninyo kung luto ta og adobong kangkong. So, ako nang hiwa ng lamas diha no, pataka lamang tag hiwa-hiwa diha kay malamasan na to na, bati na.